Gikwestiyon sa kampo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon sa International Pre-Trial Chamber 1 sa International Criminal Court nga fit o kaya ni FPRRD nga mutambong sa pagdungog. Gihangyo sa defense team ni FPRRD nga tugutan silang isaka sa appeals chamber ang pagbasura sa petisyon nga i-postpone ang pre-trial proceedings. Lakip ang pagbasura sa pre-trial chamber 1 sa gihangyo nga evidentiary hearing sa defense team. Gimugatan sa defense team na sayop ang pre-trial chamber 1 dihang gibaliwala niini ang sumala nila importanteng ebidensya kalabot sa kahimtang sa kanhi Pangulo. Dugang sa defense team, gilimitahan sa pre-trial chamber ang ilang pagsusi sa kakayahan ni Duterte o ni FPRRD nga moatubang sa hearing. Kinahanglan daw kining isaka sa appeals chamber aron daw masiguro nga patas ang pagdungog ug wala nalapas ang katungod sa kanhi Pangulo. Sa February 23, gikatakda sa ICC Pre-Trial Chamber 1 ang Confirmation of Charges hearing sa kanhi Pangulo para sa kasong Crimes Against Humanity.